Sa laing mga balita, miulbo ang usa ka sunog sa usa ka residential area sa barangay Banilad, Dakbayan sa Mandawi. Apan wa kini kayo makadako. Anang report ni Nico Serino. Alas 11:32 kaganihang buntag nadawat ang alarma sa sunog sa sitio Orel, Barangay Banilad. Apektado ang stockroom sa usa ka panimay sa dapit. Gumikan kay enclosed ang area ug dunay firewall, napugngan ang pagkatap sa kayo. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, giingong nagluto nitong higayuna sa produkto nga herbal supplement. Nagbuwil sila og mineral nga kuan, oil, murag testing nila sa nilang mineral oil niya. Duol kay mga karton. Okay. Duol kay mga karton. Gidakop sa kuan, nag-leak ang kuan. Nag-leak ang iyahang may istorya sa kini siya. Ilang burner ba? Gidakop ang mga karton. Napaubos sa first alarm ang kayo nga may danyos o gibanabanang 10,000 pesos. Ang kapitan sa barangay mususi pa sa negosyo sa dapit. Sa una, as compound naman gud ni amo kan residential da jud. Pa jud mi ng additional nga info nga nagbutang dai sila dari negosyo. Wala hinuon sa lugar ang tag-iya ug mga representante ra ang naistorya sa mga opisyales. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.